Sumpagay kayo ninyo! Gahay na mong duha? Hoy! Amikin kayo mo ba? Kisay mo siligan! Sabi ko sa inyo, sumpagay! Alin mo na eh! Basta nagtuo mo nga di may musuko sa inyo ha! Alin mo na eh! Pasiba kaya! Sumakal! Hala! Hey! Alin mo dali! Sipagaytan ninyo! Dagbay kayo mo! Kita ka na eh! Ito ka karon! Usaman! Papasya mo! Kita ka na eh! Pasya ka! Dito niya ba? Kaya maulawan ta! Sabay ka tol! Sabay ka tol! Sabay ka tol! Sabay ka tol! Mga polpon! Aliyan na itong baho ni mo! Gahay na yun mo! Alay, dali! Sumagay ta! Dali! Gahay na yun kayo mo ha! Tol! Sabay ka tol! Sabay ka tol! Sula mo oy! Baba tol! Pagdali tol! Dugaya magkanawag ni mo tuloy! Pagulat pa! Sabagay ni Ron! Ay, naanap pa ni upat kagagmay, oh. Lapat ka sa barangay. Mga pagagmay kay mga isog kayo. Puyo ba? Buangan ni mo, Sir Joy! Tulak mo ka! Nagkalig ka ba? Sudalo ka! Be, ayaw pa nula pre! Oh, hala, tindog. Ano nag-away man mo? Piling duha ka magsuon, Sir Joy! Mga bugiro kayo! Ay, sigbata ka istorya pre! Ino, yun mo! Baba na mo ha! Hilom na! Kung sa gano'n inyong gusto mahitabo. Gusto na mo, Sarge? Magpagawas mi sa among gibate! Sumpagay ang gusto! Kamong duha. Igsuon mo? Oh, isuon me! Kamong duha sa likod. Unsa mong duha? Igsuon mi, Sarge! Sige, tagaan ta mo gigayon para magsumbagay. Pagawa sa gibate. Kini, dako bitaw kong lawas. Hubot yung gusto! Aper! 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 1, 2, 3! Sumpagay mo! Karon, human naman magsumbagay. Di na mo mag-away. Kasabot? Sarge, dili diri, nahuman ang among away. Ay, unsa mo gani gusto anin nila? Gubot yun yung gusto, Jod. Sarge, walay solusyon nga maundang among away. Ay, dili. Ani na lang. Na ako solusyon para ana. Para dili na mo mag-away. Saman! Pagkambyo mo kiksoon. Sige na. Pagkambyo mo. Swap! O karon, di na mo mag-away ha. Panguli na mo sa inyong panimalay. Kambyo na mo kiksoon. Kadaadlaw na tayo sumbagay. Undang ratag mo kaon, igsoon. Hindi! Sa kadlaw itong subagay! Gaya na ka! Isip mo sa kasarhento. Kalina kung gusto.